Uno, dos. Kusang ka na ko? Rins, bang! Sa muka ninyo, oy! Ano naman po kuya? Si Luso, magay ka! Ay sos, ikaw ragi palabi! Tugan, di kang papa, be! Pa, si kuya pa, mangaway! Masandi, kung na mong wangorgon, mamaya yung kalipay. Okay, klaro pa. Palabiran ni mo si Rins. May pagmulakaw diri, ah! Magpalupad na! At sige, tama-tama kay hangin pa. Ito maninit o, di na ipuso ng baka. Mabuta ka! Pa, nindot na kay nayugong. Lah, ibuhatan din mo? Buhat ala ko, oh. Oo. Ayusan na, uy. Kani? Ikaw rin buhatan eh? Oh, ako sa balay dito, oh. Nagpalit-palitin na yun. Oh. Galaw-gaw. Sige. Magpalupad ta. Kana, ikuan dito kay diri. Tugpo na ko diri. Sige. Lagyan. Yan si babaw. Builo. Kusog tayo ni ulupad ba? Tarong nga dia. Kana. Matras ako diri, atras. Sige, kuan ba? Nyara dia kay atras ko diri. Atras ko. Lah. Wala man kayo hangin bay. Sige, gwapo man kani. Dili na nimo tuyok. Atek. Bantay ka. Aw ka nimo muhimo oy. Tawag sa taghangin ka dali. Ye, kana. Hangin na. Ye, hugtagin. Uno, dos. Uy, la, bira. Ay, wala na. Bira. Hindi kang bira. Utron ako, utron. Diyan ka. Okay. 1, 2. Sige din. Agay! Subukan nila rin, soy. Si palupad ang tabanog, di mo lupad. At toon, be, ikaw rin di palabi ni Papa, ha? Kusang ka na ko pa, ha? Tugpo, pang! Tugpo, ha? Kusang ka na ko? Rins, pang! Sa muka ninyo, oy! Ano naman po kuya? Si Luso, magay ka! Sige naman mo palupad, ala! Hindi po na mo lupad! Alingong ko kay mo! Saba kayo! Linga-linga, raman ming papa kuya! Di mong kamaluoy sa kuha! Ay sos, ikaw ragi palabi! Tugan, di kang papa, be! Ay! Naana po ding magulang si Luso. Iaway na po diyang manghod. Karoon ng kasugitan, nakakaroon. Pa, si kuya pa, mangaway! Ya! Kara, di ka ba? Pasanday ko na mong wangorgon, mamaya yung kalipay. Huwag magkagdi mo lipad na eh. Okay, klaro pa. Palabiran ni mo si Rins. May pagmulakaw diri, ah. Grabe dyan ni si kuya, oh. Sa pakiro kay kamahan. Oh, ilang kanto sa inyo, apa? Matulong ka, mama. Okay, mato ka dito. Kamal dito ni mo. Kuminakan di mo ay. Maro dyan po, mabalik bigla mong madiri. Ren, si Pusa na. Kamanong, laro ni mo kuya. Sige, kagpasakit sa mga. Kay klaro. Naglipay-lipay, lagay mandiri. Harap kong bata ka. Pusa na rin. Kaya pa ako'y bahala ni pa. Pusa na dia. Araw ng bataan na. Klaro, kuya. Is na itigtog po. Wala inyoon.
Rin saya nagilak rin, si puso na ada. Unya ang palupad. Ako timong kuya, sa mukha kayo. Okay pa, ako'y bahala ni. Minta malipay ka sa akong gipalit. Goy, gipalitan di kang tabano, Goy. Hala, si Bugoy maning nagpadulong diri oh. Taguan sa Rakubi. Hello, aton sa nang orange. Hala, unsa man ang blow sa iyang likod? Kupang dyan na karon uy. Renz, si Jana ba? Guwapa kayo. Wow. Mau gani Renz no? Unya, ato na ko siya ha. Hala Goy, asa man ka padulong? Wato unta kong kamama dyan ha. Nagluod magukong papagod. Yan naman day Goy, unsay dahilan? Wako buhat ang tabano Goy. Sus, no rin din yung problema. Ara o, gipalit ako si mo ha. Lah, salamat ani dyan ha. Kasi ikaw sa akin ay prinsesa. Goy, akong kamot. Dyan na, salamat ha. Opo, ana. Okay, dyan na. Basta ikaw gani, Goy. Lakas kaya sa kuha, ihatag dyan ako sa imong tanan. Wa ko nag-expect ba? Nagitagaan ko ni mong tabanog. Dyan na, pwede ba ko mag-I love you sa imo ha? Pwede kayo, Goy, basta ikaw. Sasayaw sa kulog at ulan, iikutin ang tala. Yes! Tara ko'y tabanog! Lan! Tara ko'y tabanog! Oh, tara! Badlungon jud oh. Sayang raga akong kagwapa. Biyaan ra ko. Bahala gibiyaan ko nimo Goy. Importante nalipay ka. Uy, Gansi. Nagunitan man po ni Bugoy akong kamot. What?